Hi guys, good morning. So ngayon guys ay dayon ang pangaligo. So muadto sa mi ila mama kay na may panililin dito nga karne, inay gibilin nga karne dito kay para balonon lagi karon na ato sa tong lutuon guys. Daw magpalit din tag ginamos. Mura tong balon guys, bahalag kuan. Ginamos lang ta. Daw nagdala pud ko og saging nga hinog. Malo pa ni dito sa dagat no, kalingawan kaon. Og sibuyet among kuan ni guys bilin. Kaya di daw siya mukuyog kay kadlok siya kaligo sa dagat. Kaya panlakag daw ang dagat. So mga ligo ta guys, kaya mawala tong pamaol dito na to iyab-iyab sa dagat. Maunsa kami? Maglagom daw siya. Mat? Sus gino. Siya gusto maglagom. Mag-sunscreen ko na si Mimi guys, kaya hindi siya maglagom. Lagom ng kadaan mi. Hi guys, good morning. So nanatala ni Mother guys, tanawa na sila. Nya, barino. Makabarino ning tubig kay tanawa ang hugasol. Gahapon ra guys, way agas, gahapon ra. Dadalo ning tin sa lagat. Dadon hipang-hikayan ninyo. Agaw dagat ta paingon kay wa tay mahimo dinhi way tubig. Sus Ginoo ko, ako ag barino nagtan-aw ning. Dali ron ta ni guys no kung nay tubig. Nangaliro ta kay nagluto ng tagsudan. Nagadubo ko guys kay naamay gibili ni Papa nga unod. So ako nang giadubo kay aron bawon sa dagat kay nagluto sa silulin og ginamos na magsilaw pod mi dito. Tamban. Na ato na lang. Paghikin naman sa inyo sa nami. Daw ka na. Ready na din na siya guys. Daw mga ligo tagdagat guys kay aron kuha na nga itong kaigang. Muna lang na dukot. Daw ka na. Sabaw-sabaw. Daw magdala po tagpinya guys. Ayaw na na. Wala na nami. Wala na na. Ito sa sako nga isa. Tapos lang ito guys. Sige na, mag-ready na dayon. Sige na. Kaluto na ko. Kinsa rin ako, si Mario? 1-5. Dito na sa dagat. Uba na siya. Kini yung gagaw din yung prime nun. Uba na yan. Ito na dito sa dagat yan eh. Dito na sa kaigang eh din yun. Dalahon na to dito ng Oo. Dalawin na to dito. Dalawin na to dito ang tanduay. Kung dalahon dito, ako rin. Tawil sunok sayo no. Banda ka. Bike yata. Ano yung bike na to? Magbalik na to, small bike na. Bako ng rubber jumper na natin ang tagtaga. Kada yan. Nakaluto na ta guys. So ato na nang ano na yun. Kaya makalakaw na ta kay perti. Nagkikainit guys. Eh, apangaligo sa dagat niya. Naglaba pa. Nagagas na niya ni GGD ay. Nangitagay pa na sila guys. Nangitagay. Abot kami dire guys. Nya mobalik pa na si Nestor. O si Abril. Si Abril din na pa si Abril balik. Tan! Uy! Mamay mo lagi kanaog. Hindi siya kaayo po. Sabo! Uta! Nay, gusto na akong maligo. Nay. Si Father guys, nagabaan na. Nagsampiran na si Father. Nahubog na si Father. Tulog kagang. Ay, tulog kagang. Ligo kagang. Numan. Ta. Apa maday mo mamaling? Ha? Maligo na ta guys. Ha? Oh. Oh, na cellphone okay malik. Koy plato di ay. Mabindi sa sila ni Kuan ma. Tantan ma.
Turuan na lang ulo sa bata. Amo, at si mana, kayo ba na Patay sa de. uli na to. Patay sa belangay tayo de. Wala na, salo ko nun doon, ang kamay ko kanon. What's up? So, bugo-ulo ni diet. Dugay ni. Diet ka to. Likod nga naman naman yung buwag. Ako na, plato din. Wala gid plato. Titaklo po. Sa plato ito. Tito mo tayo sa tito di. Tingin ito rin. Kaya mo dito dalon ba? Ate mana ka na. Ang imo. Bahala dyan ang video masulit dyan. Tingin rin, Luy. Wasa di kutsara dala? Wala ka dala kutsara le? Para ba nag-iikot din eh? Dili ba ikutsara dan gina mo. Butang sa kutsara gina mo na ito de. Manira to. Plato din. Aya. Ako, kung ano daw may... Kamatis ya. Pas mo daw kung ano yung guro. Andi saya di lula din. Tara tayo. Iwan yung kanon. Ang kana may butang yung dugang eh. Ano na rin kami yan? Ano na belang na rin yan? Ano na, bagay... Iya, ganyan. Sa kinto Ano yun. yung plato kayo? Ito na, ito yung mga bata na ito. Mga yan ka namin. Ama na. Tatapad lula ka. Basta di kaya na, anay di. Sa sila ay kuros siya. Dali na mo. Tara na lang. Karat ko ito lang. Lalilin. Dari na yun. Gak na karni. Balang rin ako kay wala yung blanco sa wao. Correct. Guys, kita larang ka ng kinasun guys. Ang gagmay. Guys, at sami at pangaligo daw mi sa balas sa dito sa likod sa basketballan sa dira sa Kawangasan. Nagapit kami sa sentro kay napamay permahan magkanda yun eh. Ako guys, nasama ako na sa dagat. Nangitom ko. Itam na kayo ko guys. Oh no, hindi ito pwede. Para guys, at madami guys. Katungon. Kaniha, birthday mo sa diay. Maripin toy. O Kuya Abrel. Sali na kami guys. Hi guys, good morning. So naami din nila ni Mother kay nag-am lagi nga mga ligog sa pa.
Dili na lang maligo kay murag kapoy man ko eh. Ako sa kapoy karon guys. Dito sa Laroy, si Kuya Rini ka pa dito nag-inom walang commercial. Inom si Kuya Rini, wapataon si Kuya Rini nag-uli. Nagkakuan siya nga, nag-uli siguro nga talagsar siya pagka-uli. Karon ay nayak, dugay sa nag-uli. Parang kay butong na nili ang kuan sa mga palahubog. May gisisir nila ang tubig sa butong guys. Tuto nga. Naglakakan mo siya kadugay. Naay ko ano to, naay nag-iya to. Ano? Para sa mga maasaw na kung dito na kayo ang hinas. Nadili mo gudi mo madali magkuan kung tiruhaan na kay baka ang hindi. Baka ang hindi bagong. Na ay kamaritis si mama guys. Ang gisagob na itong mga Unsa pa na diha? Iyo man ang mga masahay na. Ilado man. Kita man to ni Uban. Da. Ito kay mga maayo na sila. Maayo na sila mag-emergency. Ang tago ko may baka ko, tago ko. Ayun na isa pang break ka ato mga tangyan sa kaya na unya na sabon mo na ko na. Yeah.
hindi?